Nasikop sa mga sakop sa Highway Patrol Group o HPG-7 sa Barangay Banilad ang usa ka babae nga gilambigit sa halapad nga rentangay sa nasod. Unom ka mga sakyanan ang nabawi sa HPG-7 gikan sa sospek. Anang report ni Alan Domingo. 5 ka mga biktima sa rintangay ang bibisita sa batan sa Highway Patrol Group HPG-7. Human, masikop ang usa sa mga suspek nga nagpaluyo sa modus. Usa si alias Bert, nga negosyante og buy and sell, nga nakapalit og 3 ka unit sa sakinan nga miabot sa kapin sa 1 ka milyon ka pesos. Nagtuo siya nga naka-jackpot na siya sa presyo apan awahin na ang tanan dihang nasayran ngayang napalit kinawat di ay. 3 ka unit, sir. Oo. Pila mo sa kayo, sir? 416, 430, depende sa ako, sir. Pero saan mo nag-transact ka na, sir? Sa 3D na, sir. Susama usab ang kasinatian ni alias Jack nga way pagpanagana sa pagpalit sa sedan nga nagkadidad og mukapin sa 400,000 pesos. Nagpakita sila og kumplitong mga dokumento sa sakinan apan mga daang papel nga falsified information o gimaumao lang di ay ang kasayuran. Wa ka magduda nga basin o karnap ni wa kay mga inana nga mga inhibition. Wala ko nagduda, sir, kay ang iyang presyo dili sa ubos, dili sa mahal, medyo nasa tunga bitaw niya. Wa na sila'y nahimo gawa sa pag-uli sa napalit nga sakinan sa mga nanag-iya nini human sila masayod gikan sa HPG-7 nga kinawat ang maong mga sakinan. Ang 3 ka mga nanag-iya sa sakinan sa rintangay mibisita usab sa HPG-7 office. Matod ni alias Jerry, taga Bugo City, nga giabangan ang iyahang sakinan sud sa 2 ka adlaw o gihutdan nila og bayad ang abang. Apan wa na niya magkontak hangtod gitawgan siya sa HPG nga na-recover na ang iyang sakinan. Ingon usab nini ang gisaysay sa uban pang mga biktima nga manggihatagon pagyud kuno kaayo ang suspek tungod kay dili naman dawato nila ang sukli. Mahinungdan nga misalig dayon sila nini. Dire mi nakibaw nga nasolde ang unit, Nabaligya na. nabaligya na di ay. Gahapon ibiyahe mi dire kay gi-share na mo nga mo habag yung unit. Dili jud siya makadudahan kay buutan kaayo nga keep the change pa. Usa ka tawo lang ang ilang gikasabot nga giingong usa ka France. May pahigayon ang HPG-7 og entrapment operation apan wa na nila maabti ang usa ka France. Apan nasikop sa HPG-7 ang giilang alias Denise nga nagigsabot sa mga buyers uban sa mga operatiba sa HPG. Giulagway sa HPG-7 nga ilado sa rintangay modus ama nalambigit og sud gawas na gani sila sa bilangguan. Dili lang sa Central Visayas ang illegal nilang kalihukan apan sa tibok nasod subay sa reklamo nga nadawat sa HPG-7. Kung ikaw ang mupalit, dili ka magduda because ang price nga ilahang baligya is not that cheap gid kayo. So mas ubos siya sa iyahang mga selling value. Bugat nga kaso ang isang at sa HPG batok sa nalambigit sa rintangay naglakip kini sa karnaping og large-scale estafa aron di makapiyansa ang suspect. Usa lang ni mga sakyanan nga na-recover sa Highway Patrol Group gikan sa modus sa rintangay. Pahimangno sa otoridad nga di lang susihon ang mga papilis kung dili siguraduhon yun pinagi sa pagpakig-alayon sa mga government agencies sama sa LTO o mismo sa HPG aron siguradong di mabiktima sa tinunto. Ana nakaroon sa kustudiya sa HPG-7 ang 3 ka mga sakyanan samtang ang uban nabawi na sa mga tag-iya. Before nila paliton, they have to ask or ilang ipa-check there sa atong office or from the LTO ang tinud-anay nga tag-iyas o sa kasakyanan. Samtang gitanggong na sa detention cell ang babaeng suspitsado. Gingong isugo lang siya nga dad-on ang mga dokumento apan miangkon usab siya nga mukita siya og 30 ngadto sa 70,000 pesos sa matag sakyanan nga ilang mabaligya. Alam mo na rintangay itong pinasukan mong trabaho. Hindi po kasi ako yung nagre-rent, sir. Bali, binibigay po lang nila sa akin pag may buyer na po sila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.